Mark, Guyo, hala, lutuan yun eh. Saan ba ni? Oh, Sudan. Hala, lutuan yun. Adubo ni? Oh, adubo ha. Hala. Oh, Guro, dali. malagur. Kay, dali rin na. Nami no? Nami kini ikaw ra ni ron. Tata. Ikaw ani ha kay napa koy ubrahon? Duha ta. Ilunod na guryo. Dali ay hurutanan. Hurutanan. Ano kano ni Moy, ge? Ilunod na tanan. Mapiskan ko no. Be. Gaya ni Moy, ana raw. Ayo di ma. Ayo kahadlok ko ni utro po rin siya di ay. Wala. Unsa man taon ka uy? Ilunod na ng manok. Ang manok, ilunod. Oh, ayo di ma. Ha? Ora siya. Hadlok manggagon. Wala kami ni mo diya. Init kayo? Mapiskan pa lang ko pa lang. Salam man Yan ninyo lang na mapiskan ko. Agi unsa man ninyo? Ay may nausa mga unsa man ning magsisampong-sampong. Initan. Init kayo. Be. Ako. Tropa ka. Di makamao. Be. Sala may hinuon.